Kung ang mga pagsulay moabot kanimo ay kahadlok-ay naa ang Dios kanunay, may kahangawa ug may kabalaka siya, itugyan lang kaniya ang tanan. Kung satak na nga di mo nagyud maantos ang Ginoong Dios, tuulon ug sampiton, may kahangawa ug may kabalaka siya, itugyan lang kaniya ang tanan. Busa duolon nato ang Ginoong Dios, kay siya andam kanunay. Busa duolon nato ang Ginoong Dios, kay di ta niya pasagdan. Kung satak na nga di mo nagyud maantos ang Ginoong Dios, tuulon ug sampiton, may kahangawa ug may kabalaka siya, itugyan lang kaniya ang tanan. Busa duolon nato ang Ginoong Dios, kay siya andam kanunay. Busa duolon nato ang Ginoong Dios, kay di ta niya pasagdan. Busa duolon nato ang Ginoong Dios, kay siya andam kanunay. Busa duolon nato
Usa na usab ka mainiton nga pag-abi-abi ang akong ipaabot kaninyo mga kaigsunan, mga kahigalaan o mga kapaglaom. Ako magaingon kaninyo karon, mayong gabi ug alang sa atong mga kaigsunan nga anaa sa nakalain-lain mga dapit sa kalibutan, ako magaingon, mayong buntag, mayong hapon, mayong adlaw kaninyong tanan. Salamat sa inyong mapadayonon nga pagsubaybay nining atong ginabii nga pagtuon sa pulong sa Dios. Og manghinaot ako nga sa atong subaybay nini makaangkon kita og manindot nga pagtulunan sa atong kinabuhi og makalig-on kini sa atong pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Ako usab pasalamatan ang atong mga viewers sa YouTube, sa Facebook. Salamat nga sa inyong mga buluhaton nga walay pagkatapos. Kamo migahin gayod og talagsaong higayon aron sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ang atong tema nining tibok nga semana mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga kapaglaom, ato kining giuluhan og steps to Christ. Mga lakang ngadto kang Kristo. Dili kalimod mga kaigsunan, mga higala, nga sa matag adlaw, nagalakaw kita padulong ngadto kang Kristo. Tungod kay ato manggituhan nga si Kristo mao ang dalan ug ang kamatuoran. Karon nga gabi ang tema nga atong pagatun-an mao kining the privilege of prayer. Usa sa mga espirituhanong lakang paingon kang Kristo mao kining pribilehiyo sa pag-ampo. Ingon nga mga Kristohanon, ang pag-ampo mo'y usa ka kagayunan nga gihatag sa Dios sa tao sa daghang katuyuan. Usa na nini nga ang pag-ampo mo'y usa ka agianan aron kita makigsulti ngadto sa Dios. Ang Dios makigsulti kanato pinaagi sa iyang mga pulong, pinasikad sa balang kasulatan, ug ato siyab siyang tubagon pinaagi sa atong mapag-ampo. Dugang panini mga kaigsunan, sa atong mapag-ampo makahimo kita sa pagtuaw sa atong mga lulan sa kinabuhi. Usa ka manunulat si Calvin Whitman nagkanayon, prayer is the pipeline of communication between God and His people, between God and those who love Him. Ang pag-ampo mo'y usa ka agianan sa atong makigsulti ngadto sa Dios, taliwala sa iyang katawhan, o taliwala sa Dios, o niyatong nahigugma kaniya. Kung ang pag-ampo mo'y usa ka agianan nga diin kita makahimo sa atong pakigsulti ngadto sa Ginoo, angay lang ang matang tumutuo magahimo gayud sa usa ka makanunayon nga pag-ampo ngadto sa Dios. Sa Filipos 4:6 nagkanayon ang balang kasulatan, ayaw kamo pagkabalaka mahitungod sa bisan unsang butang. Hinunua sa tanang butang, ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo, pinaagi sa pag-ampo o sa pagpangamuyo uban sa pagpasalamat. Mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga kapaglaom, nining panahon nga atong gipuy-an, aniya kita sa usa ka kahimtang nga adunay nagkadaiya nga mga hagit sa kinabuhi. Nabalaka kita mahitungod sa atong kinabuhi sa matag karon ug unya. Nabalaka kita karon, nabalaka kita ugma sa umalabot kung unsa ka ang mahitabo sa atong kinabuhi. Apan suginlan ko kamo nga ang Biblia nagkanayon, dili kita angay nga mabalaka hinunua atong dadon ngadto sa Dios. Ang atong mga kabalaka pinaagis pag-ampo og sa pagpangamuyo. Ang panghitabo sa atong kaadlawan, mga kaigsunan, mga higala, nagpahinumdong nimo og nako nga ang matag tumutuo kinahanglan nga makabaton og buhi
og tinuod nga relasyon ngadto sa Dios. Usa ka manunulat si Ellen White nagaingon sa Selected Messages, page 121. Osborne ako, Selected Messages, page 121, nagaingon, a revival of true godliness is the greatest and most urgent of all our needs. Ang tinuod nga pagka-Dios noon, mao ang pinakadako o dinalayan nga atong gikinahanglan. O nganong atong giapil makaigsunan, kining maong gisulti niya, nining atong pagtuon karon may tungod sa pag-ampo, kay si Mark Finley, sa iyang balasahon, Revive Us Again, page 7, nag-ingon siya, the greatest revivals in the history of the world have been the result of earnest, heartfelt intercession. The sparks of revival are kindled on the altar of prayer. Without persevering, prevailing prayer, there is no corresponding power. Ang pinakadako diay nga pagkabuhi sa kasaysayan sa kalibutan mo'y sangputanan sa usa ka makanunayon o kinasing-kasing nga pag-ampo. Ang kalayo sa pagkabuhi magasiga diha sa altar sa pag-ampo makaigsunan. O kini nga kahimtang igsoon gikinabuhi o nasinati na eksperyensyahan sa iglesia sa unang kaadlawan sa panahon sa mga apostoles. Buhat 1:14 nag-ingon, kini silang tanan na nagpadayon sa paghiusa sa pag-ampo. Kauban sa mga babae, lakip kang Maria nga inahan ni Jesus, o kauban sa iyang mga igsoong lalaki. Ang unang iglesia makaigsunan, ilang na eksperyensyahan ang mapadayonon o panaghiusa sa pag-ampo. Hinungdan nga mao kini ang miusab sa ilang kinabuhi o mausab ang naghatag kanila kada sigon sa pagmantala o pagwali sa pulong sa Ginoo nga misampot sa linibo ang mga bautismo sa ilang pagwali niadtong maong mga adlaw. Dugang pa sa buhat 2:42 nag-ingon, o milahutay sila sa pagpaminaw sa pagtulunan gikan sa mga apostoles, o milahutay sila sa pagpakikambitay uban kanila sa pagpikas-pikas sa tinapay o sa mga pag-ampo. Mangutana ko makaigsunan karong nga gabi, kumusta igsuon ang atong mga personal nga pag-ampo ngadto sa Ginoo? Nagpadayon ba kana siya? Ug alang sa atong mga kaigsunan sa iglesia, kumusta ang atong mahiniusa nga pag-ampo, panagtigom, nagpadayon pa? Apan suginlan ko kamo karong gabi nga ang iglesia sa unang kaadlawan, ilang nasinati ang tinuod nga kadugtungan sa Ginoo tungod kay aduna sila'y malahutayon o mapadayonon nga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Si Lord Tennyson, nag-ingon siya, more things are wrought by prayer than the world dreams of. Mas daghang mga butang nga mahimo pinaagis pag-ampo kaysa damgo sa kalibutan. Dadon ko mga higala, makaigsunan ang inyong atensyon karon sa istorya. Doon ay nahitabong o sa kagira dito sa Georgia niadtong 1863, September 19, 20. Sa maong gira makaigsunan mga higala, mga kapaglaom, doon ay daghang mga sundalo nga nasamaran. Grabe ang ilang kahimtang. Hinungdan nga gidala sila sa usa ka tambalanan. Apan sa hutong sa maong mga nasamaran, mga kaigsunan, doon ay usa ka sundalo nga Kristohanon nga dili na gyud matabang ang iyang kahimtang. Busa giingnan sa doktor nga ako gikasubo dong nga ang imong kahimtang dili na namo matabangan og suginlan ta ka nga pipila ka mga oras gikan karon matapos na gyud ang imong kinabuhi. Og tungod nining maong kahimtang, mga kaigsunan, kining batanong sundalong o sa kakristohanon
Tungod kay nag-ungaw naman siya sa kamatayon, mihangyo siya nga magpaampo. So miingon siya nga, Dok, doon na ba'y usa ka Kristohano dinhi? Miingon ang doktor, nga naman di ay. Siya gusto lang nako, Dok, nga sa dili pa ko mamatay, maampuan lang ko. So ang doktor napagsugo, nangita sila usa ka Kristohanon nga mo'y mudumala sa pagampo. Pero mabalik ang gisugo sa maong mananambal, sa maong doktor, may nga sila, Dok, wa may nakitaan nga usa ka Kristohanon. Busa makaisunan sa pagkabati nining maong sundalo, napakiluoy nala siya sa maong doktor, may ingon siya, Dok, wa magyoy Kristohanon nga atong makita, pwede ba nga ikaw na lang ang mag-ampo sa ako? Ang doktor makaigsunan, ingon nga kabahin sa iyang pagsalbar sa kinabuhi nining maong sundalo. Naaghat siya sa unang higayon nga muhimo siyang pag-ampo sa katao nga nagaungaw sa kamatayon. Ug sa laktod nga pagkaistorya mga higala makaigsunan, kining maong doktor nag-ampo siya at ubangan nining himalatyon nga sundalo. Ug unya igo gyud nga nahuman siya siyang pag-ampo, nabugto ang kininhawa sa maong sundalo. Apan suginlan ko kamo mga kaigsunan, mga higala, nga tungod niya itong pag-ampo sa usa ka doktor nga dili Kristohanon, mo to'y nahimong mitsa, nahimong pabilo, nga nausab ang iyang kinabuhi, ug nahimo nausab sa hinuon nga usa ka Kristohanon. Higala, igsoon, magaingon ako kanimo karong nga gabi. Ang atong Dios mahigugmaon. Ang atong Ginoo siyang manluluwas. Ako nagatuo higala igsoon nga niya nang unyang kabuntagon sa pagkabanhaw. Magkita kining sundalo nga namatay o kining doktor, kining mananambal nga nahimong Kristohanon. Magkita sila, musugat unya kang Ginoong Hesus, magpuyo sila dito sa langit sa katuigan nga wala na'y katapusan. O mga kaigsunan, more things are wrought by prayer than the world dreams of. O tungod kay ang pag-ampo, kining pribiliyo sa pag-ampo, gihatag man kanato sa Dios, mga kaigsunan, doon ay mga lakang, doon ay angay nato nga tamdan, samtang kita mag-amhimo sa atong pag-ampo. Ang una nini, take time to pray alone. Osbo nako. Kinahanglan nga doon na kita'y pag-ampo nga kanang kita ragyod. Sa panahon ni Ginoong Hesus, ang ministeryo sa dinhi pa siya sa yuta, iyang gitudluan ang iyang mga apostoles sa pag-ampo. Iyang gitudluan kung unsaon sa pag-ampo. Apan si Ginoong Hesus, iyang gipakita kung unsa ka importante ang pag-ampo nga mag-inusara. Sa Mateo 14, versikulo 23, nagaingon, o sa napapauli na niya ang mga panon sa katawhan, sa kabungturan, mitunga siya nga nag-inusara aron sa pag-ampo. O sa pagkasamsom na, siya maurang usa didto. Si Ginoong Hesus, mga kaigsunan, mga higala, iyang gipakita kung unsa ka-importante ang pag-ampo nga mag-inusara. Marcos 1:35 nagkanayon, og unya sayos kadlawon sa dugay pa ang kabuntagon, siya mibangon og miadto sa usa ka dapit nga awaaw og didto nag-ampo siya. Egson, bisan si Ginoong Hesus, perte yung daghana siya mabuluhaton sa tibuok adlaw, halos walay pagkatapos, apan nagahin gayon siya og panahon aron siya adunay pakigdugtong ngadto sa iyang amahan. Sa Lucas 4 versikulo 1 nagaingon, og si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mipauli gikan sa Jordan og siya gimanduan sa Espiritu.
Ang Biblia nagsulti makaigsunan nga si Ginoong Hesus puno sa Espiritu Santo. Ang Biblia nagsulti nga si Ginoong Hesus muadto gayon sa sinaguga sa matag adlaw nga ipapahulay. Apan si Ginoong Hesus wala siya mapuno sa Espiritu Santo tungod kay sa matag adlaw nga ipapahulay muadto siya sa sinaguga. Napuno igsoon sa Espiritu Santo si Ginoong Hesus, gigamhan siya tungod kay nagahin siya og panahon pinaagi sa pagampo aron maangkon niya ang pakiguban sa Espiritu Santo. Kay gituohan ni Ginoong Hesus mga kaigsunan, mga higala, nga ang pagampo, ang pakigdugtong sa amahan mao'y sikreto sa kadaugan sa iyang ministeryo. Maong suginlan ta kamo makaigsunan nga kadaugan sa atong espirituhanon nga pagpangalagad sa Ginoo atong maangkon usa na nini ang pagahin og eksakto nga panahon sa atong pagampo ngadto sa Ginoo. Si Ellen White, ang usa ka manunulat sa iyang balasahon, My Life Today, pahina 18, nagaingon siya, the greatest victories to the Church of Christ or to the individual Christian are those victories that are gained in the chamber with God. When earnest, agonizing faith lays hold upon the mighty arm of power. Ang pinakadako di ay nga kadaugan sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, mao katong kadaugan nga naangkon diha sa lawak sa atong pag-ampo ngadto sa Ginoo. Napamatud-an kini kaniadto sa kang Ginoong Hesus sa dinhi pa siya sa yuta. Naangkon niyang kadaugan pinaagi sa makununayon nga pakigdugtong sa amahan. Si Charles Spurgeon, mingon siya, the power that is in the gospel does not lie in the eloquence of the preacher, nor does it lie in the preacher's learning. We might preach till our tongues rotted, till we should exhaust our lungs and die, but never a soul would be converted unless there were mysterious power going with it, and that is the Holy Ghost changing the will of men. Ang usa lamang kabutang nga kinahanglanon o sa kabutang among instrumento nga atong maangkon ang kadugtungan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo makaigsunan mao kanang atong makanunayon nga pagkamainampuon ngadto sa atong Dios. Ikaduha nga butang nga angay natong tagdon samtang kita mga muyo sa Ginoo. Pray in faith. Magampo inubanan og pagtuo. Sa Daniel 6:10 nagaingon, now when Daniel knew that the writing was signed, he went home, and in his upper room with his windows open towards Jerusalem, he knelt down on his knees 3 times that day and prayed and gave thanks before his God, as was his custom since early days. Makaigsunan nining maong bersikulo, nagaampo si Daniel atubang sa Jerusalem. This is a demonstration of faith, makaigsunan. Nganaw nakatubang si Daniel paingon dito sa Jerusalem tungod kay iyang gituohan nga ang Dios nga miluwas sa mga Israelhanon nga midala ngadto sa Jerusalem, makaigsunan. Mao sab ang Dios nga moy muluwas kaniya kauban sa mga Israelhanon didto sa nasod sa Babylonia. Si Daniel nagaampo nga miatubang sa Jerusalem tungod kay iyang gituohan nga ang Dios nga may sustiner sa mga Israelhanon didto sa kamingawan
Mo'y naghatag silang kinahanglanon sa matag adlaw nga mihatod kanila dito sa yuta sa Jerusalem. Mausab ang Dios nga magasustinir sa ilang kinabuhi dito sa lugar sa Babylonia. Nagampo makaigsunan si Daniel atubang dito sa Jerusalem kay ang gituhan nga ang Dios nga mo'y nanalipod sa may salhanon. Batok sila magkaaway, samtang sila may panaw, dito sa kamingawan, paingon sa yuta sa Jerusalem, mausab ang Dios, nga may manalipod kaniya makaigsunan, gikan sa babangis, nga mga leon. Busa mga igsoon, sa atong pagampo, we should pray in faith. Ikatulo, pray consistently and regularly. Sa maong yapong versikulo sa Daniel 6:10, now when Daniel knew that the writing was signed, he went home in his upper room with his windows open towards Jerusalem. He knelt down on his knees 3 times that day and prayed and gave thanks before his God as was his custom since early days. Si Daniel igsoon, wase panahon aron iyang kumprontahon ang mga taong nagpasangil niya. Wase makuhang kaayuhan kung iyang duolon ang mga tao nga nagdaot kaniya atubang sa hari. Apan bigahin hinoon si Daniel makaigsunan og makanunayon regular nga pag-ampo ngadto sa Dios nga matod pa dinhi. He knelt down on his knees 3 times that day, as was his custom since early days. Pray consistently and regularly. Mao ni ang kinabuhi ni Daniel mga kaigsunan. Gihimong priority ni Daniel ang pag-aampo. Kay sa iyang duulon kato mga tao, kay sa mga to siya sa hari, ngamayon siya, dili na tinuod, Senyor Hari, ang pasangil sa ako ni mo tao na wa na sa panahon makaigsunan ang gigugol niyang panahon nga siya magampo kanunay ngadto sa iyang buhi nga Dios. Salmo 91, 1-2 nang kaingon, he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him I will trust. Si Daniel makaigsunan, migahin o makanunayong pag-ampo dito sa sekreto nga mga lugar sa iyang gipuy-an, dito sa maong lawak. Kay ngano man igsuon, kay sa sekreto nga mga dapit sa atong pag-ampo, adto usab nato maangkon ang sekreto nga kadaugan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Usa ka sinulat nga nagaingon, the perfect line to heaven is the prayer line. Ang hingpit nga linya agianan paingon sa langit, mao kanang agianan pinaagi sa pag-ampo. O makaigsunan, si Daniel wala mo disturbo, ni mabalaka, may tungod siya makaway, kung unsang gisulti kaniya, nagahin hinoon siya, bisan jutay lang ang pag-ampo ngadto sa iyang Dios. Ang usa ka bantugan nga mag-alawit nga mao si Tom Jones sa iyang awit nga I believe, maingon siya. I believe above the storm, the smallest prayer will still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears every word. Mga kaigsunan karong gabi, believe, tuoy, nga bisan unsa kagamay sa atong pag-ampo, dunggon ka na sa atong buhi nga Dios. Tuoy mga igsoon, nga sa atong mga pag-ampo, dili na sa sailuhan sa Ginoo, pamatian sa Ginoo, mao kining giingon sa awit ni Tom Jones mga kaigsunan, I believe above the storm, the smallest prayer will still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears every word. Doon ay usa ka sugilanon mga kaigsunan sa usa ka batan-on. Kining mga batan-on midisider nga moadto sa laing lugar. Ang iyang inahan supak unta nga kining mga batan-on mubulag kaniya. Apan
kini mambutanon, bidisider gyud nga gusto niya nga makinabuhi sa layo nga lugar. Sakit man sa kasing-kasing siyang inahan mga kaigsunan, mga higala, iyang gipanuntan ang gusto siyang anak. Og samtang gipamutang siyang anak, ang iyang mga sinina dito sa malita, maingon kini mga inahan, dong, kung maabot ang higayon, nga maglisod ka dito sa lugar nga imong pagapuyan, abliha niya ng Biblia o niya pag-ambo sa Ginoo. Gihimo kini makaigsunan sa mga inahan, kay nahibalo siya ug unsay mahitabo og madamlag sa iyang anak nga moadto sa laing lugar, sa layong dapit. Og tuod man milarga mga kaigsunan kini maong batan-on. Og wa gyud mabakak ang naasaw na huna siyang inahan. Kay pag-abot niya dito sa maong lugar, wala magdugay, naglisod siya. Miabot ang dakong kagutom siyang kinabuhi. Og samtang dito siyang kwarto naghinuktok siya kung unsay angay niya buhaton. Nakainomdom siya sa gisulti siyang inahan. Nga kung maglisod siya, ablihan lang niya ang Biblia. Ugon niya, iyang nakita ang Biblia dito sa kadaplin, kaya wa man to niya tagay, og dakong pagtagad, ingon siya, nag-ingon man to si mama, nga ablihan akong Biblia. So iyang isula niyan, sa ablihan daw nako ng Biblia. Ugon niya, makaigsunan, pag-abli niya sa Biblia, wa pa siya makaampo. Nakita niya nga dunay kwarta, papel nga kwarta, gisuksok diya siyang inahan diya sa mga panid sa maong Biblia. Nasalbar makaigsunan ang kagutom, ang kalisod sa mga batanon tungod kay iyang giablihan ang Biblia nga giandam siyang inahan kay nakita dito niya ang papel nga mga kwarta nga giandam siyang inahan. Nganong giandam mga higala sa iyang inahan? Kay nasayon mga higala ang iyang inahan sa ugma siyang kinabuhi. Higala, sultihan ko ikaw karong nga gabi, ninintak na. Nga wala pa kita maabot sa atong ugma, wa pa maabot ang atong ugma, mga higala, pero ang atong Dios, nakaibalo na siya, ugon sa mahitabo sa atong ugma, mga higala, ato lamang sa duulon, pinagi sa atong magampo. Mateo 6:34 nag-ingon, therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. Tama makaigsunan. Mao nga si Ginoong Hesus minsa ay mo kabalaka sa iyong ugma. Ngano man si Ginoong Hesus naguna na, tuan na siya, naibalo na siya kung unsa atong ugma makaigsunan. Apan suginlan ko kamo. Nganong do na magitay mga kabalaka? Nganong do na man tay makasakit? Igsoon karong gabi ang atong alawiton. Nga atong kiluhan og what a friend we have in Jesus. Sa chorus niya na nag-ingon, oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Nganong mamuabot ka nato ang mga kasakit. Nganong mawadaan kita o kalinaw sa atong kinabuhi. Tungod na kalimot kita sa atong pag-ampo higala nga to sa Ginoo. Bao nga karong gabi magaingon ako kanimo. Please pray consistently and regularly. Ikaw-apat, pray with thanksgiving. Magampo kita uban ang pagpasalamat. Si Daniel sa maong versikulo 10 sa kapitulo 6 nag-ingon, now when Daniel knew that the writing was signed, he went home, and in his upper room with his windows open towards Jerusalem, he knelt down on his knees 3 times that day and prayed and gave thanks before his God as was his custom since early days. Pray with thanksgiving. Mao kining kinabuhi higala ni Daniel. Nagpasalamat siya sa Ginoo. Nakainomdom siya sa Daniel 1 nga siya giluwa sa Ginoo gikan sa kamatayon sa diha nga wala siya mukaon sa mamahugang pagkaon nga gidalit kaniya sa hari. Iyang gipasalamatan ang Ginoo sa Daniel 2 gadiin gitabangan gitagaan sa kaalam sa Ginoo aron makahimo siya sa pag-interpretar sa kahulugan sa damgo sa maong hari.
Nagpasalamat makaigsunan si Daniel. Sa Daniel 3, iyang gipasalamatan ang Dios nga diin giluwas sila si Shadrach, Meshach ug Abednego didto sa nagdilaab kalayo. Ug labaw sa tanan mga kaigsunan, mga higala. Gipasalamatan ng daan ni Daniel ang Dios nga sa dili pa siya itubong sa hari dito sa langob sa leon. Iya nagipasalamatan ang Ginoo nga siya luwason siya ang Dios tungod kay siya nagatuo nga ang Dios dili magabiya kaniya. Unang Timoteo 5:18 nagingon, pag mapasalamaton kamo sa tanang higayon, kay kini mao ang pagbuot sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Ikalima, katapusan nga mga ang-ang nga atong himuon pinagi sa atong pag-ampo. Pray with penitence. Daniel 9:4 paingon sa 5, and I prayed unto the Lord my God, and made my confession, and said, O Lord, we have sinned. Si Daniel, makaigsunan, mga higala, mga kapaglaom, sa iyang pagbasa sa basahon sa libro ni Jeremias, iyang nahibaluan dito nga mukabat pa og 70 anyos, usa sila luwason sa Ginoo. Naghandom si Daniel, makaigsunan, nga dadoon na sila sa Ginoo, balik dito sa Jerusalem. Naghandom si Daniel nga makapauli na sila dito sa ilang dapit sa Jerusalem. Nagampo si Daniel nga unta pasaylon siya sa Ginoo. Nagampo si Daniel nga mawasan sila sa ilang sala nga nahimo sa Ginoo. Kay naghandom siya nga sa iyang pagbalik dito sa Jerusalem, mahanaw, malimpyo sila, mawagtang ang tanan nilang kasalanan. Higala karong gabi, magaingon ako kanimo, mga kaigsuonan. Daduntang sa Ginoo nga sa langit. Naghandom mo sa ikaw higala nga mahuwasan kita sa tanang dagta sa pagpakasala sa atong kinabuhi. Naghandom ka ba higala sa makang Daniel nga kita makapamauli na dito sa langit nun nga puloy-anan. Dadoon ko higala sa makausap pa ang inyong idulungog sa usa ka istorya. Dunay usa ka agila nga nasayop siya sa iyang paglupad. Nakalimot siya nga ang iyang paglupad adto unta sa taas yung kaayo nga lugar sa kahanginan. O siyang paglupad dito sa babaw nga dapit, nakitaan siya sa usa ka hunter. Gipusil ang maong agila higala. Naigo siya. Luka pa siya paingon sa yuta sa maron. Ugon niya, bisan tuon og nasamaran siya, iya pa nakita ang usa ka hunter nga napaduol kaniya nga nagtion sa pusil. Ugon niya, tapuso na gyud ang iyang kinabuhi. Apan kining maong higala, kining maong agila higala, miabot siyang unahuna nga dili siya tagayuta, taga-itaas siya. Mao nga katapusang hunat siyang kinabuhi. Iyang giisa iyang mga pako, bilupad siya sa taas kaayo nga lugar sa kahanginan. Ugon niya, pagpusil sa iya higala sa maong hunter, wa na siya maigo tungod kay tuar na siya nga taas nga dapit sa kahanginan ang iyang paglupad. Mga kaigsunan, mga higala karong gabi, dili kita tagayuta. Tagalangit kita. Ang Biblia nagsulti kanato si Ginoong Hesus nagsaan nga siya nagandam og dapit og luna dito niya sa langit. Doon na kabay handom karong gabi mga higala nga mopuyo kita dito sa langit. Higala kung doon na kay handom, himua ka na sa ato mga pag-ampo. Ang pribilehyo nga sa pag-ampo ang gihatag sa ato sa Ginoo. Take time to pray alone. Pray in faith. Pray consistently and regularly. Pray with thanksgiving. Pray with penitence. Mga ginaot ko nga, nini atong pagtuon karong gabi, atong makakatunan. Ang pribilehiyos pag-ampo, ang kagayunan nga kita makigsulti sa Ginoo pinagi sa atong pag-ampo. Atong iduko atong mga ulos pag-ampo, Ginoong Dios karong nga gabi. Daghang salamat sa kagayunan. Sa imong pagpasabot kanamo, sa imong pagpasanto. Ang pag-ampo, may usa ka bugtong nga lagianan. Aron kami makigdugtong kanimo o Dios, pinaagi sa among pakigsulti aron madala namo ang mga lulan diha sa imong sabakan. Tuguti Ginoo mahimong
kabahin sa mong kinabuhi ang pagampo gikan karon ug hangtod sa walay katapusan kay kini among itugyan ug isalig tungod lamang sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Ikaw, O Diyos, kamhanahan, nga nagbuhat sa langit. Kamhanan ka sa tanan, wala na'y laing Diyos sama kanimo. Ikaw ang Diyos nga gamhanan, ikaw nagahatag kanamo sa kapasiluan sa sala. Wala nilahing Diyos sama kanimo. Ikaw, O Diyos, gamhanan, nga naghatag sa sugo. Gahong nga labaw sa tanan, ikaw ang sinugdanan, ug ikaw ang katapusan. Ikaw ang Diyos nga gamhanan, ikaw nagahatag kanamo sa kapasiluan sa sala. Wala nilahing Diyos sama kanimo. Magpaabot magantos hangtod sa pagbalik mo. Ikaw ang Diyos nga gamhanan, ikaw nagahatag kanamo sa kapasiluan sa sala. Wala nilahing Diyos sama kanimo. Wala nilahing Diyos sama kanimo. Wala nilahing Diyos sama kanimo.